sa maning kamot ko, langit ang dulngan ko, kay dito nagulat ang Ginoo. Ito sa langit kalipay maangkon ko, ug walay luha. Maayong buntag mga kaigsunan. Sa makausapa among gi kalipay ang panimbaya ug paghatag sa atong pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan sa nagkalaing lugar. Sa kaduhang hugna aniya kita sa atong programa Tingog sa Paglaom. Kini nga programa mga kaigsunan usa ka tulumanon nga atong gihatag o himo tungod og alang sa dakong paglaom nga kitaon niya tagaan sa atong mahal nga Dios sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Amos kapitulo 8 bersikulo 11 nagingon, Brother Errol. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of God. Atong basahon sa Cebuano mga kaigsunan. Aniya karon ang mga adlaw maabot na, nagaingon ang Ginoong Hiyuba, nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutuman, dili kagutuman sa tinapay, ni kauhaw sa tubig, hinunoa, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Tungod nini, namugna kini ang atong tulumanon. Tingog sa paglaom. Tingog sa paglaom. O kini madungog sa matag alas 11 sa buntag, hangtod sa alas 12 sa kaudtohon. Dinhilang sa atong naila ug paborito nga istasyonan, DYHP 612 sa dial sa atong mga radyo. O kini nga programa mga kaigsunan gipaluyhan sa atong mga major sponsors. Ang atong buhatan dinhi sa Union sa Central Philippine Union Conference nga gipanguluhan sa atong pinalangga nga presidente, Pastor Eliezer Jower Berliso. Pastor Renato Inapan ang atong treasurer, and Pastor Kiri Makirang ang ato nga executive secretary. Of course, ang atong communication director, Pastor Bernie Maniego. Ikaduha ini nga atong mga major sponsor, ang atong buhatan dinhi sa Visayas region. We have Central Visayan Conference nga kini gipanguluhan sa atong pinlangga nga presidente, Pastor Charles Nogra, Pastor Abel Gutierrez ang atong executive secretary, and Sir Yuli Yulyaran ang ato nga treasurer. And also sa ang ato nga communication director, Pastor Lilord Arangas. Mga kaigsunan, ato siyang gipasalamatan. Ang atong mga kaigsunan, ang atong pinalangga usab nga local church dinhi sa Capitol Center, Seventh-day Adventist Church, kauban sa atong mga elders, gipanguluhan ni Dr. Gabriel Mendoza, og ang usa sa atong mga igsuon nga nagapuluyo ni ini atong programa Tingog sa Paglaom, ang Heraldes family, Heraldes General Services, logistics companies in Cebu, Visayas, and Mindanao, nga kini adunay main office nga naa nahimutang sa Pagsabungan, Mandawi City. Lakip usab sa atong mga kapartners sa media ministry sa nagkalaing lugar diha sa Masbate City, headed by Elder Sanel Amores, dinhi sa Cebu City, Dr. Pangan, kauban diha ni Sir June and Pastor Janito Pantaleon, sa Bohol, dinhi sa Leyte, sa Samar, sa Negros, sa Mindanao, sa Kauluhan, sa tibuok kalibutan nga maabot sa atong signal. Ato kining gihatag ang dako nga pagpasalamat ug ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsunan, sa atong mga bag-o pa karon nga nagsunod sa atong programa, sa atong mga kaigsuunan nga nagtan-aw karon sa atong Facebook page,
Live kita karon mga igsoon sa DYHP Facebook page o sa atong Capitol Center SD Church Facebook page. Ani ang atong GCash number sa ato nga mga kaigsuonan, mga kaigalaan nga gusto nga musuporta o muhatag sa ilang mga donation sa ato nga programa dinhi sa radyo. Akong usbon mga igsoon 090956279791 0956279791. Mga kaigsunan, kung aduna usab kamoy mga suhestyon o mga pangutana o gusto ninyo nga ma-appeal sa ato mga pag-ampo, palihog sab sa pag-message sa ato nga cellphone 090975-955-6113 0975-955-6113. Ako sab nga pangumusta ang atong mga kaigsunan, akong ugangan diha sa pinamungahan Cebu sa may Pandakan, si Papa Didong Clemente Mahinay, kauban dinha ni Mama Alejandra Bacolod Mahinay. Of course, ang ako maginakanan dito sa kauluhan sa may Binangunan Rizal, si Matronilio Bulotano Buhos o si Basilisa Pilapil Villegas, mga kaigsunan na akaron sila diha sa kauluhan. Ako siyang pangumusta o gihatag ang kalipay sa pagpasalamat o sa pagdaig sa Ginoo kang Doktora Maridel Fernandez nga nagsaulog karon sa iyang adlawng natawhan. Happy birthday diha Dok Maridel Fernandez, kauban diha ni Dr. Noe Fernandez Sr., ang ato nga maabtikon nga tigulang sa iglesia dinhi usab sa Capitol o nagdumala sa ilahang optical clinic nga nakaroon dinha sa may likod gyud diha sa may Imol, no? Ang Normar Optical Clinic. Mga igsoon, sa dili pa ta sugod o magpadayon sa ato nga programa, ako kamo nga ngiyon sa pagduko sa mga ulo alang sa pagampo nga atong ihatag kang Elder Errol Valencia. Dalaygon silimbahon nga Dios nga naikaw sa katasan sa mga langit, amahan ini nga takna sa kaudtuhon, gihapon o Dios among gibati ang dakong kalipay ug pagpasalamat diha kanimo Dios sa imong pag-uban kanamo. Panalangini kini nga programa ang tingog sa paglaom. Panalangini o Dios ang mga katawhan nga diin ang imong balaan nga mga pulong kini mabutang sa ilang hunahuna ug sa ilang kasing-kasing nga mahimo nilang gabayan amahan nga labing duol diha kanimo nga pinaagi usab ni anang mga pulong makabaton sila sa dako nga paglaom nga imong gihatag sa matag usa kanamo. Amahan ang tanan amo lamang gisalig igutugyan kanimo ang tanan uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan o gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga kaigsunan, sa dili patabo padayon alang sa atong pagplastar sa atong mga hunahuna o kasing-kasing sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ni Kristo o sa iyang mga pulong nga nialang mapatik diha sa balaang kasulatan. Atong paminawan ang ato nga special song as well as our theme song for this program, Tingog sa Paglaom, Langit ang hinungdan sa akong pagbag-o o sa imong pagbago.
igsuunan ko, dasigon ko kamo, nga kitang tanan, panahon ng magbago. Pusa hinulsulan ta, ang tanang kasalanan, ug likayan ta, ang tanang kahilayan. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luha mo aga sa mata mo. Lunlun bulawan ang pagalatan mo, igsoon ko. Dito sa langit, kalipay maangkon mo, ug walay luha mo aga sa mata mo. Lunlun bulawan ang pagalatan mo, igsoon ko. Igsoon ko. Igsoon ko. Pagkatahom sa mensahe sa awit, mga kaigsunan, mga higala, mga paryente o tanan nato nga mga kaigsunan nga naminaw karon sa mensahe sa awit nining kabuntagon. Usa kini kapag pinumdum alang kanatong tanan nga sa atong pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan naagi ta gihandom nga kanang gitawag langit nga atong gihandom sa panahon nga unya nga mubalik na si Kristo ug iyatang kuhaon ug dadon didto sa iyang gingarian. Maayong buntag diha, Brother Errol. Maayong buntag, Pastor. Daghang salamat sa atong ikaduha nato nga hugna sa atong programa dinhi sa Tingog sa Paglaom dinhi lang sa DYHP 612 sa dial sa atong mga radyo. Mga igsoon, ubay-ubay ta karon nga nagtan-aw sa atong Facebook ug sa ato nga social media platforms dinhi sa DYHP ug sa Capitol Center. Salamat kay mga igsoon sa inyong pakigbahin niini, sa inyong pag-share, pag-follow sa ato nga mga programa. Niadtong miaging Domingo, mga igsoon, atong gitun-an ang balaang kasulatan kung unsa kini ka importante sa atong pag-alagad sa Ginoo. Sa atong gitun-an sa atong key text ganiha sa matag sugod sa atong programa ang Amos 8:11 nga moabot ang panahon nga magpadala ang Ginoo og kagutmanan dinhi sa kalibutan, dili sa pagpaminaw o kundili sa pagkaon sa tinapay o sa pag-inom sa mga tubig, kundili sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So sa ato pa mga kahigalaan, naa di ay panahon nga moabot kay wala pa man ni matuman nga propesiya nga dunay panahon nga umalabot mga igsoon nga dunay kagutom dili sa tinapay o kon sa mga pagkaon nga material kundili sa mga pulong sa Dios. Kay nag-ingon man ang balaang kasulatan nga dili mabuhi ang tao sa tinapay lang kundili kinahanglan usab nato ang mga pulong sa Dios. Tungod ni ana mga igsoon, ang atong misyon mao ang pagsangyaw, mao ang paghatag sa maayong balita sa tibuok kalibutan aron unya dili kita unya maggutman sa panahon unya nga moabot na kini nga panagna. Salamat mga kaigsunan. Kung naamo dinhay mga Biblia, kung naamo dinhay mga balaang kasulatan, bisag unsa nga version, bisag unsa nga tuiga, karaan ba na, bag-o ba na nga balaang kasulatan, atong gamiton karon, atong dalhon karon, atong ukban, atong basahon, sumala sa nasulat mga igsoon. Ang atong tema karon or atong uluhan sa atong ebanghelyo, nagsentro kini mga kaigsunan sa saad ni Ginoong Hesus. Dili malimod mga igsoon nga dinhi na si Hesus sa atong kalibutan sa una niyang pag-ani. Gitawag siya
Elder Errol og the first advent of Jesus Christ. Yes. Og mao kana ang atong gihandom, gikinahinaman nga event, or should I say kanang gitawag ba nga nahimo ng tradisyon nato bilang mga Kristiyano, kanang gitawag Pasko, di ba? Kanang Christmas. Ang Christmas mga igsoon o kung kining Pasko, mao kini ang pagselebrar nato sa pagkatao ni Jesus Christ. Mao kanang gitawag the first advent of Jesus. Nga gani makalulukoy kayo ang iyang pag-anhib, Elder Errol. Yes, Pastor. Wala siya tagda, wala siya gianak sa mga mahalon nga mga hospital, kundili didto gid in town sa pasungan sa mga kahayupan in a lowly manger. Pero mahibulong ka karon ang tibuok Kristiyano sa tibuok kalibutan pagkanindot na gyud sa pagselebrar sa pagpanganak ni Kristo. Ang tanan, ang mga balay, ang mga atong simbahan, ang atong mga unsa pa dinha nga mga opisina naa na gyud dinha Merry Christmas, advance Merry Christmas and advance Happy New Year, di ba? And that celebration is always focusing to Jesus Christ. Mauna ang iyahang una nga pag-anhi dinhi, the first advent of Jesus Christ. Now, ato man lang naibaluan sa kasaysayan sa ebanghelyo ni Matthew, ni Marcos, ni Luke, ni San Lucas ug ni Juan nga si Kristo gyud nagpakatao dinhi sa kalibutan. Ug unya kalit lang pod, dali ra pod kaayo ang iyang pagministeryo kay sumala sa ebanghelyo nga naala siya 3 ka tuig ug tunga ang iyang pagministeryo right after sa iyang bautismo dito sa Jordan River. Ug unya human niya sa iyang kamatayon pagka 40 dias mi kayab siya ngadto sa langit. Now naa siya saad, Elder Errol, sa wala pa siya mo kayab ngadto sa langit. Atong basahon mga igsoon ang iyang saad ug mao kini atong sentro sa pagtuon karon sa atong ebanghelyo. Makita mga kaigsunan sa Juan kapitulo 14 mga bersikulo 1 ngadto sa 3. Atong patalinghugan ang pulong sa Dios. Juan Kapitulo 14, versikulo 1, 2 o 3 nagkakanayon. Yes. Kinahanglan, dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puloy-anan. Kung dili pa, muingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo? Yes. Og sa mahiadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og magpadadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Amen. Dalaygon. Praise the Lord. Kanindot sa iyang pulong, katamis sa iyang mga pulong. Mao kini ang saad ni Ginoong Hesus. Iyaha gyud ni nga pulong mga igsoon. Ayaw kamo kabalaka. Do not let your heart be troubled. Muadto ako bisag biyaan ko kamo dinhi, iyan ang gisulti sa iyang mga disipulo. Apan sa panahon nga muadto na ako sa langit, ako magaandam dito og mga luna, mga panimalay or mansion sa uban pa nga mga terminolohiya, Elder Errol. Yes. Og sa panahon nga makaandam nako, mubalik ako dinhi kaninyo aron kuhaon ko kamo nga bisan asa gani ako at tua usab kamo. Pagkanindot sa iyang saad. Mao kini ang atong handumon kanunay kay dili kini mawala og dili gyud pug kini mahimong kawang kay iya maning saad lahi manggod, Elder Errol, mo saad ang Ginoo kaysa tao. Ang tao may kay tamo saad pero usahay mapakyas ta. Pero kung si Ginoong Hesus mo'y mo saad kanato, dili og dili gyud na mapakyas. Amen. Saad din niya, ingon siya, ako muandam dito og mga puloy-anan og sa humanan ako nga makaandam ako, mubalik gayud ako og kuhaon ko kamo aron kung asa gani ako at tua usab kamo. Mga igsoon, pagkanindot sa iyang pulong. Sa ato pa, dunay gitawag igsoon ikaduhang pagbalik ni Kristo. Kung adunay first advent sa panahon siyang pagpakatao, adunay gitawag second advent o gitawag kana siya karon igsoon second coming of Jesus Christ. Maunay atong gitawag bugtong paglaom.
Mao kunay atong gitawag igsuon sa atong programa tingog sa paglaom. Kining atong programa igsuon iyak kini sa Ginoo. Iyak kini nga mga saad nga dunay paglaom luyo niining mga kasakitan sa atong kalibutan. Mahinumdum ka mga igsoon nga ang pulong second coming mi abot kini og 2,000 ka mga bises nga gibalik-balik diha sa balaang kasulatan. Niining atong suheto, kining atong gitun-an mga kaigsoon kining Biblia, 2,000 ka mga panahon gisubli-subli ang pulong I will come again. Ako mo anhi gayod og kuhaon ko kamo. Kini nga saad mga kaigsunan gibalik-balik. Ang pulong gani isuong kanang ganing balik-balik sa panahon gani sa Biblia nga balik-balikon kana siya, importante kay kana elder error. Yes, Pastor. Very important. So mauna nga kung atong makita kining pulunga nga saad sa Ginoo, ako mo balik, I will come again. Very important. Usa ka importante nga promisa sa Ginoo. Bisan pa gani ang mga propeta sa Biblia nagtestify og nagdeklarar sa Enoch, imong makita nga gisulti kaniya sa diha sa iyahang libro sa Jude 14, si Haring David sa Salmo 50 versikulo 3, si Daniel ang mga anghel mabasa kana sa Buhat 1 ngadto sa 11, si Pablo, si Pedro ug si Juan ug daghan pa nga mga magsusulat diha sa Biblia sa 40 ka mga writers sa Biblia, halos silang tanan Elder Errol misulti nga there will be the second coming of Jesus Christ. Amen. Now, sa dili pa mubalik si Kristo, wala may gisulti ang Biblia nga takna or panahon or tuig. Wala siya gisulti. Kay kung naa na Elder Errol nga kanang panultihon, posible ang tao magsalig na lang ba? Anyway, ang Ginoo, ang atong Ginoo mo balik karon pa mang mga tuiga, so di lang usa ko magbinuutan. Mao na ang atong sentimento, di ba? Usay kita nga tao kanang sweetik kay tao. Usa ang word adang lang nga sweetik kanang mangita gitag mga kung bahimo maglangay-langay o sa ta. Yes. Dugay pa man. Parehas mga bata, kung ibilin sa imo mga ginikanan nga, dong, inday, diri lang usa mo sa balay ha, unya kanang pag mo ninyong buhaton, panglimpyo mo dinhi, unya kanang ay mo bisig panglakaw, ana, dinila mo sulod sa balay, o pag ampo niya mo dinhi, ana. Now, ang mga ginikanan maingon nga mubalik may niining pitsaha pa, o dugay-dugay may dito sa Manila or kung asa sila magbakasyon. Ang bata nga medyo bugoy-bugoy Elder Errol, maingon na nga, kini timing ni kay wa dis mamagpapa. Pag gusto ta ni ala para unsa atong buhaton ini suroy ta tanaw tag mga dili maayong tan-awon diha sa social media kay wa dis papa ug mama. Unya mingon nga pero inaghapit ta gani mo balik si mama papa, di na kita mananaw, dili na kita mag-on manglimpyo na gid ni kay hapit na. Ingon bayas mama ug papa nga mobalik sa kining pitsaha. So ini kakuan diha na kita magtinarong kanang manglimpyo na ta. Pero kung layo pa gani, awa lang sa ta. Magbinugoy lang sa ta. So mauni atong sentimento usahay kita nga tao ingon ana ta nga dugay pa man. Kanang dugay na kuno ko kayo no kabatian ang ingon nga mubalik ang Ginoo pero hangtod karon wa pa man, so nagpadayon usa ang atong mga kalipay sa kalibutan. Yes. Kay ang kalipay manggod sa kalibutan Elder Errol nindot kaayo. Tinuod, Pastor. Porting kung sa kuan pa na, kung sa makaon pa na, porting lamia. Porting lamia. Ug unya mao kana ang gikinahinaman sa tao. Kay naa man pud sa balang kasulatan nga sa katapusang panahon ang gugma sa kadaghanan, ang ilahang gugma ngadto sa Ginoo mubugnaw apan musanay ang kadautan sa kalibutan. Mga igsoon, atong bantayan. Walay teksto nga naa sa Biblia nga kung kanus mobalik si Kristo. Walay pitsa, walay tuig. Nindot ba yan siya? Kung imong tan-awon nindot na sa ato kay nga naman mangandam ta permanente. Mao na siya ang mensahe. Nganong wala niya butangi aron nga ang tanan gyud maninguha sa pagpangandam. Kay kung naa magipit sa mga kaigsunan, magsalig ta. Correct. Magsalig ta. So mao na nga ang Ginoo sakto gid kayo nangutana ang mga disipulo, ingon ang mga disipulo magtutudlo tug anime
kung unsa o kanus-a ka, kanus-a matapos ang kalibutan. Ug unya gisaysay kini sa Ginoo. Atong basahon mga igsoon aron ato kining mahibaw-an gyud kung unsa ang gisulti ni Ginoong Hesus, no? Atong mabasa kini mga kaigsuonan diha sa libro sa Lucas. Yes, palihog ko Elder Errol. Mahitungod niining mga butanga nga inyong nakita, moabot na ang mga adlaw nga dinhi wala na unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato dili pagatumpagon. Og sila nangutana kaniya. Yes. Magtutudlo kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan Yes. nga kini magakahitabo na. Og siya mitubag nga nag-ingon, pagbantay kamo nga dili kamo mapahisalaag kay daghan unya ang mutunga dinala ang ako ngalan. Yes. Nga manag-ingon, ako mo ang Kristo. O ang panahon haduol na. Ayaw kamo pagnunot kanila. O inig kadungog ninyog mga gubat o Yes. mga kaguliyang. Ayaw kamo pagkalisang. Kay kinahanglan una nga kini magakahitabo. Apan ang katapusan dili pa moabot diha-diha. Okay. Unya mingon siya Yes. kanila, managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok gingharian. Yes. Og mahitabo ang makusog nga mga linog og sa magkalain-laing mga dapit adto ang mga gutom og mga kamatay. Og unya may mga makalilisang nga talan-awon og dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Amen. Salamat sa Ginoo pagkanindot sa iyang mga pulong. Amen. Pagkabililhon mga igsoon, klaro kayo og tataw nga kini pahimangno. Pinangga kaita niya mga igsoon, pinangga niya ang iyang mga disipulo, pinangga niya ang iyang mga sumusunod. Ingon siya, mahitabo kini apan ani apa ang mga kung sa ato panagsun mga pasunod ba. Yes. Kaya nga tumangong Ginoo, Elder Errol, Yes, Pastor. He is a God of order. Amen. Dili siya kanang Ginoo nga kaso-kaso. Dili siya Ginoo nato nga kalabitong nang madali-dalion. Kundili He is a God of order. Bisan pagani sa creation time, kung atong makita diha sa Genesis mga igsoon, the book of beginnings, nga ang pagtugas sa Ginoo by order gyud siya Errol. Yes, Gikan sa unang adlaw hangtod sa ikapito nga adlaw. Og niana mga igsoon atong makita nga sa iya pong pagbalik doon na po'y order mga kaigsuonan. Yes. No? So, imong makita, ingon siya, ayaw ka mo katingala. Dunay muabot nga mga kagutmanan dinhi sa yuta. Dunay mga hungihong sa mga gubat batok nasod o tali nasod. Adunay mga kagutmanan, adunay mga kalamidad nga moabot unya dinhi sa kalibutan apan dili pa kini mao ang katapusan. Now unsa man di ay ang gisulti sa Ginoo? Doon na pa'y mga teksto nga atong basahon igsoon, unsay mga batasan pa sa mga tao nga ato karon nga matanaw o atong madungog na ang mga batasan sa tao sa katapusang panahon. Mga igsoon, atong basahon ang ikaduha nga Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 5. Ikaduhang Timoteo, versikulo 3, versikulo 1 ngadto sa 5 nagakanayon, apan sabta kini nga unya sa kaulayhang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, Yes. mga hinapi, tigpagawal, Okay. hambugero, tampalasan, Yes. masukihon sa mga ginikanan, Okay. walay igabalos, dili Diyos nun. Mhm. Walay pagbati sa paghigugma, Yes. dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, Yes. dili mahigugmaon sa maayo, Mm. mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, Yes. nga nagahigugma sa kalipayan inay sa Dios unta, Mm. hinoon nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapahimakak sa gahom niini. Likay kining maong mga tawhana. Okay, praise the Lord. Pagkatahom sa iyang mga pulong, panalanginan sa Dios ang iyang mga pulong mga igsoon. Kung imong makita dinha atong nadungog ug ato kini nga nasusi diha sa atong mga balaang kasulatan nga mao kini ang mga kinaiya unya sa mga tao
sa katapusang panahon sa dili pa mobalik si Kristo, adunay mga kinaiya nga mugawas sa atong mga pamilya or bisan pa sa atong mga silingan ug mismo sa ato usay maapil po ta ni Elder Errol nga Yes, Pastor. ingon din na adunay mo abot unya ang panahon nga ang mga tao mas kanang mahigugmaon sa ilang kaugalingon, mahigugmaon sa mga kalibutan, mga kalipay sa kalibutan, ug unya adunay mga panahon nga ang mga dili mapasalamaton, tigpaburot, hinawayon, unsa pa dinha tanan kung atong tanawon ison name it, kung atong isulti atong nganlan tanan mga tanan nga dili maayo sa atubangan sa Ginoo, mahitabo usa kana una mobalik si Kristo. Yes. Ug unya aduna pagyoy tambag ang Ginoo diha sa kining atong gibasa karon nga ang mga batasan sa mga bata ug kininaan na bayan karon sa ato. Kanang gitawag nila ang mga bata sa katapusang panahon mahimong masukihon sa mga ginikanan. Nakinumdum ko, Elder Errol, nga sa unang panahon, ang mga bata kuno, inigtawag sa papa ug mama, sitsitan lang, mubalik, dali din eh. Tinuod, Muhato, Pastor. muadto dayon silang kay gitawag na kong papa, tawag na kong mama. Pero karon kuno, Elder Errol, imong tawagon ang imong anak, dali ulit din eh. Sitsitan po ka. Unsa man, unya na. Oh. Nya, dili lang, may lag, nga unta uban kay maunay magbuot sa ginikanan. Musukol na sa ginikanan, daghan sa atong mga balita dinhi sa radyo, atong mabati sa mga balita dinhi ni Attorney Rafael Banyo kauban sa atong mga staff sa DYHP nga ang anak gipatay ang iyang papa, ang iyang mama, ang iyang lulo gilugos usa pa din na ang iyang apo, ang iyang misukol. Imong makita ba yung sakto gyud ang Biblia? Kining atong nadungog sa mga radyo, kining atong nadungog nga mga balita diha sa FM o kung sa atong nakita diha sa mga television, naa diay, nasulat diay sa balaang kasulatan. Kining mga ngilad karon nga nangitabo sa atong gawas sa atong mga panimalay o dinhi sa kalibutan, naa diay ni dinhi, usa diay ni siya sa mga ilhanan nga si Kristo hapit na mobalik. Apan igsoon nag-ingon ang Ginoo, dili pa gyud kini mao ang katapusan. Ang pangutana, Elder Errol, Yes, Pastor. unsa man di ay ang katapusan aron nga kung mahumana kini nga ilhanan mubalik na si Kristo. Atong basahon mga igsoon, ablihi ang inyong mga balaang kasulatan diha sa Ebanghelyo ni Mateo, kapitulo 24, bersikulo 14. Yes, Elder Errol. Og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, Yes. ug unya moabot na ang katapusan. Praise the Lord. Mura gyud ni igsoon. Mauni ang katapusan nga ilhanan. Katong mga kagutom, katong mga linog, katong mga bagyo, katong mga tsunami, katong mga aksidente, patay dinhi, patay dito, katong kanang mga rape karon nga mga kaso, mga droga, unsa pa dinha, inom-inom, kalipay, pinatyanay, kanang pagdumtanay, o kining mga kinaiya sa tao, mga hambugiro, mga tampalasan, o kining mga kinaiya sa mga bata, kini di ay dili pa gyud pa sakto. Dili pa gyud siya maoy kanang katapusan nga ilhanang kundi sinugdanan pa lang sa mga kasakitan. Yes. Apan adunay katapusan nga ilhanan ug ato ning bantayan. Kining gitawag sa Mateo 24:14 nga nag-ingon gospel proclamation. Yes. Sa Cebuano pa gibasa ni Elder Errol, og kining maayong balita igawali sa tibuok kalibutan, og kung mahumana og wali og mapahinumduman na ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Kining word igsoon tibuok kalibutan, bisan asa pata nga lugar, bisan diin ka pa nagpuyo, bisan pa sa pinakasuok ka pa nagpuyo sa kalibutan, maabtan gyud ta sa mensahe. Ug tungod gani ni ana igsoon nahimo kining atong programa dinhi sa radyo sa DYHP nga kutob sa maabot niining tingog sa paglaom sa kinabuhi nga gitanyag ni Kristo sa iyang saad diha sa Juan 14 nga mobalik siya ug iyang kuhaon ang iyang mga katawhan ug dad-on ngadto sa iyang gingarian. Mauni paglaom nato ug kini mauni atong iwali. Muni gitawag ison the gospel of Jesus Christ. Iwali mga igsoon. Mauna nga
ato makita karon ang halos tanang mga grupo sa mga religious movement, Elder Errol, Yes, Pastor. nagapaninguha gyud sa pagwali sa maayong balita. Amen. Kay kini usa sa number one o pinakakatapusan ni siya nga ilhanan nga kung mahumana nagingon ang Ginoo, mubalik nako. Sa ato pa Elder Errol, doon na pa'y mga lugar karon nga wala pa gyud makaabot, wala pa gyud mawalihi sa ebanghelyo ni Kristo. Wala pa gyud matudlo iba sa ebanghelyo. Adunay lain nga terminolohiya kining gitawag ebanghelyo. Unsa maning ebanghelyo or gospel nga iwa-iwali? Ang balaang kasulatan. Yes. Ang total life of Jesus Christ. Mauni ang gospel. Mauni ang ebanghelyo ni Kristo. Nga ato untang masunod ang batasan ni Kristo. Ang kinaiya ni Kristo. Mauni ang atong iwali. Kay kung si Kristo igso naa na sa atong kinabuhi o ang iyang kinaiya naa na sa ato, mahimo natang andam sa pagkuyog niya didto sa iyang kingarian. Amen. Mga igsoon, salamat kayo. Now, ania ang mga pahibalo, mga igsoon, human nga mahitabo na ni, human nga makumplito na ning kining tawag order of the second coming of Jesus. Unsa na ang mahitabo? Atong basahon igsoon ang pinadayag 1, versikulo 7, ang iyahanang pagbalik. Okay. Pinadayag, o kung sa English pa maigsoon, Revelation chapter 1, verse 7. Yes, Elder Errol. Pinadayag 1, versikulo 7, nagakanayon, tanawa, siya umalabot uban sa mga panganod, ug makita siya sa tanang mata, Yes. sa tanang nanagdughang kaniya, ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo. Amen. Okay. Klaro, og tataw mga kaigsunan, ang gisulti sa balaang kasulatan sa pinadayag o Revelation, Apokalipsis, kung sa Tagalog pa, chapter 1, verse 7. Muabot si Kristo kauban sa mga panganod sa kalangitan, kauban sa mga anghel, nilibo, minilyon ka mga anghel, ni anang panahona, ug unya ang tanan nga mga mata. All eyes shall see Him pagkanindot sa pulong sa Ginoo. Bisan pagani kadtong nagdugsang kaniya. Katubang nakinumdum ka Elder Errol katong sa kanang crucifixion nga panghitabo ni Jesus Christ nga adunay sundalo nga katapusan niyang gidugsang si Kristo. Unya adunay ang iyang instead nga dugo, tubig ang miagas. Yes. Kadtong tawhana, kadtong sundalo nga Romanhon, mabanhaw siya pag-utro. Special resurrection ang may tabo ngadto kaniya, ipakita sa atong mahal nga Dios nga ang iyahang gidugsang, ang ilahang gibiay-biay tinuod gyud ay nga Kristo. Ug mubalik siya aro sinapwang sa mga panganod, uban sa mga trumpitas sa mga anghel, ug ang tanan nga mga tao dinhi sa yuta, dinhi sa tibuok kalibutan makakita gyud niya. Visible, audible ang pagbalik niya. Dili sikreto, dili lang kinilang lugar makita kunili ang tibuok kalibutan managminatay hilabi na ni adtong mga tao nga dili andam sa iyahang pagbalik. Now, mga kaigsunan, ang pagbalik ni Kristo usa kini kada kong paglaom kanimog kanako. Mauna nga ang atong mga pangandoy gyud nga Ginoo, inigbalik nimo, pakuyog gid baya ko ha, luwas gid baya ko sama sa usa ka kawatan nga iyahang kauban didto sa cross. Ingon siya, Lord, hinumdumi ko kung atua ka na sa paraiso. Mingon si Kristo, karon dayon kuyog kanako sa paraiso. Meaning, dunay saad si Kristo. Nga bisan pa na nga namatay sa itong panahon na, apan adunay saad sa Ginoo nga inigbalik niya, iniglingkod niya sa trono sa Amahan, sa kilid sa tuong trono sa Amahan, kauban unya nato dito katong kawatan nga nagbag-o, naghinulsol sa iyahang kinabuhi sa wa pa siya mamatay. Dunay nindot kay mensahe mga kaigsunan. Bisan pa daig unsa ta ka dautan, bisan pa daig unsa ta ka makasala, pero kung magbag-o ta, maghinulsol ta, adunay kapasayloan sa atong mga sala. Mga kaigsunan, ani apagyod ang saad sa Ginoo. Inigbalik niya
unsa pagyud ang sistema sa iyang pagbalik. Atong mabasa igsoon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Palihog ko, Elder Errol. Nahunang taga Tesalonica, versikulo 16 nga kanayon. Yes. Kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios. Yes. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mo una sa pagpamangon. Og kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan og sa ingon niini kita magapakig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Amen. So anggid kini nga promisa igsoon diha sa Juan. Kung atong makita man kay sa atong teksto kaganiha nga saad sa Ginoo nga mubalik ko dinhi unya kuhaon ko kang kung asa gani kamo ato usab kamo. Gisigundahan kini ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica kapitulo 4:16 nga ang Ginoo mismo munaog dinhi sa yuta uban sa pagsinggit sa tingog sa mga anghel uban sa mga trumpeta ug unya adunay pagkabanhaw. Now, take note mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa pagbalik ni Kristo adunay pagkabanhaw. Og duha ka klase nga pagbanhaw. Gisulat kana sa balaang kasulatan kanang unang gitawag the first resurrection, ang pagpamanhaw sa mga buutan og mga matarong nga mga tao. Pagkanindot mga kaigsunan. Apan adunay kaduhang pagbanhaw nga kanang gitawag sa Biblia the second resurrection, pagpamanhaw sa mga daotang tao nga wala magbag-o sa ilang kinabuhi mintras dinhi pa sila sa kalibutan. Imong makita kana mga igsoon ug kana gisulti sa Biblia nga alaot kining mga tawhana nga naapil sa ikaduhang pagkabanhaw kaysa diin makahiagom sila sa kapungot sa Ginoo ug sa katapusan nga paghukom ang impyerno nga ipakanaog sa Ginoo nga sa diin wala nay pagbalik. Elder Errol. Yes, Pastor. Apan sa mga tao nga nangamatay nga diha kang Kristo, namatay man tuod ta pero nagbag-o ka, naghinulsol ka sama sa kawatan didto sa Kalbaryo sa cross, gisaaran sa Ginoo nga kuyog kanako, banhawon to siya sa Ginoo. Ug unya kauban sa mga buhi ang nakanindot Errol kung buhi patamasakpan sa Ginoo, maabtan sa Ginoo. Kana bitong di ta makaagi og kamatayon. Yes. Di ta maka-experience og kamatayon pagkanindot ka no. Pero kung pananglitan maka-experience may gud ta, ato ra ginang iampo sa Ginoo. Ginoo, iapil gid ko anang unang pagkabanhaw. Ayaw lang tong second resurrection o ayaw tong special resurrection. Kaya doon na special resurrection. Kadtong mga sundalo, kadtong mga Romanhon nga nagdugsang, nagbiay-biay, banhawon to siya badilo sa panahon sa mga Kristo, pero special sila aron ipakita lang nila nga ang ilang giyagaan, ang ilang wa tuhui, ang ilang gitamas-tamasan, ang ilang gidunggab tinuod gyud ay nga Kristo. Amen. Mga kaigsunan, for the Lord himself will descend muanhi gyud siya ug unya ang saad niya kuhaon na punta niya motong ginihan kaniya iyatang kuhaon igsuon sumala sa Juan ug dinhi sa Tesalonica nga kun diin gani siya atuan na punta dito pagkanindot mga kaigsunan mao kana ang atong gihandom mga kaigsunan ug kini imong makita igsuon nga ang pagbalik ni Kristo with grabe nga gahom igsoon atong mabasa igsoon sa Mateo sa Ebanghelyo ni Mateo 24 bersikulo 30. Mateo 24 bersikulo 30 nagakanayon ug unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay ug ilang makita ang anak sa tao Yes. nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan sa kagahom ug dakong himaya. Yes. Okay, pagkanindot sa iyang pulong ug unya atong unyang makita ang anak sa tao. Nganong ginganlan siya anak sa tao ug anak sa Dios? Tungod kay nagpakatao baya siya dinhi. Anak siya ni
Mama Mary or ni Virgin Mary ug ni Jose nga bisan pagani nga lalang siya sa espiritu. So Dios siya nga nagpakatao. Mo nang giingon siya dinagson sa Mateo 24:30, you could see o imong matan-aw masud-ong niya, you will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with great power and glory. Sa dakong gahom, sa dakong himaya, muabot ang anak sa tao nga si Ginoong Hesus. O kini igsuon usa ka bililhon nga panghitabo, the final day or the day of judgment, the day of His great power, ug walay makapugong kaniya bisan pagkinsak pata, bisag unsa pay atong posisyon dinhi sa kalibutan, mga hari, presidente, unsa pa din mga general, walay makapugong kaniya because He is called the King of Kings and the Lord of Lords. Mga igsoon, muabot na unya ang iyahang paghukom. Gani giingnan dinhi igsoon sa pinadayag atong padayonon kung ato makita gamay na atong panahon, dili na to basahon karon ang mga kiniging climax gud niya, pero atong hisgutan gamay nga sa panahon inigbalik ni Kristo, the sky will fold like a scroll. Adunay pagpikas, mapikas ang kalangitan nga murag gilukot siya inigbalik ni Kristo. The mountains will move from their position. Ang mga kabukiran, mga malhin ngadto sa nagkalaing mga lugar, islands will change their places. Ug unya another thing nga may tabo inigbalik ni Kristo, ang mga banks will be collapsed, money will be worthless, dance halls will be empty, fun turned to folly, rum shops will shut down, alcohol will be fuel of flames, battles will be closed, and no more wicked, kundili ang tanan managminatay na sa kahadlok sa pag-abot ni Kristo. Muna mga kaigsunan nga aduna gyud kanunay pahimangno ang Ginoo. Sa dili pa mobalik kining tawag kining pagbalik ni Kristo ilo-ilo, sa dili pipitaw ang kanang mga kalamidad, naagid bayay mga warning. Yes, Pastor. Naagid bayay mga pagpahinumdum ang Ginoo. Nakinumdum mo mga kaigsunan, mga kagalaan nga sa wala pa sunuga sa Ginoo ang Sodoma o Gomora. Adunay mga anghel, adunay gisugo ang Ginoo ngadto kang Abraham. Mismo ang Ginoo nakigsulti kang Abraham nga kinahanglan nga mangita kaditog mga tao nga muabot og kining mga numeroha unya kung makaabot gani dili nako sunugon. Di ba? Adunay mga pagpahimangno, adunay mga kun ang Ginoo sa panahon sa paghukom niya sa Nineveh nga unta iya untang sunugon, gipasuguan niya dito og propeta nga si Jonah nga kinahanglang magwali ka dito kay kung dili ni sila magbag-o sa ilang kinabuhi, magpadayon ang ilang pagkadautan, adunay dakong paghukom, sunugon mo kining syudad sa Nineveh. Pero kung magbag-o ka, kung maghinulsol ka, adunay grasya ang Ginoo. Muna nga sa panahon ni Jonah, dili unta siya gusto muwali dito. Kaya nga naman kontra man niya. Lisod ba ning walihan nato brad ba sa kontra nato? Murag dili taganahan ba nga may pag-Ginoo patyan na lang Ginoo kanang sunugan na lang Ginoo kay kontra gi kay nako na makakita ko na niya Ginoo murag magsurok gyud nga akong dugo. Mabito nang usahay mo simba ko kanang diha na lang kus kilid, diha na lang kus daplin, di lang ko musur kinamay akong kontra din sa simbahan. Mga igsoon, mga kog pasaylo, ang mga pasaylo kay naaba na sa atong simbahan. Dili baya tanang nagsimba mga kaigsunan puros na mga buutan or puros na mga maayo o puros na mga amiga. Naay daghan din sa atong mga simbahan nga nagsimba tuod pero ang iyang kilid, ang iyang pikas din na igsoon kontra na niya. Sumao na nga pero salamat lang sa Ginoo kay naagid kanuna ang atong pagsimba kay ang gisulti sa Ginoo kinahanglan nga atong pagpangalagad sa Ginoo ug pagsimba nakasentro lamang diha kang Kristo. Dili sa atong isig katawo, dili sa atong mga magbubuhat og sa atong mga pangulo, kundi diha lamang kang Kristo. Busa mga kaigsunan kanindot sa iyang pulong sa pagbalik ni Kristo, Elder Errol. Yes, Pastor. Duha lang ka pamilya, duha lang ka klase nga magkiniya sa tao. Gitawag sa igsuon og gitawag siya the family of Satan, ang kining mga pamilya o kaliwat
ni Satanas nga manago sila sumala sa pinadayag 6:16, manago sila ngadto sa mga kabukiran ug managsinggit sila managbinatay, tumpagi mi kay dili mi kasugakod sa pagtan-aw sa anak sa Dios nga miabot na ang iyahang dakong adlaw. Apan ang ikaduha nga grupo sa pamilya, the family of God, the family of the disciples of Jesus Christ, those who keep the commandments of God, those who keep the will of God. Mingon sila, behold, mingon kita, this is our God, He will save us. We long to see our God. Mao kini mga igsoon ang ato untang mga pangandoy nga inigbalik sa Ginoo, makaingon ta nga, Ginoo, salamat ani gyud ka. Dugay na kanamong gihulat. Ang katapusan nga teksto nga atong mabasa igsoon makita sa Pinadayag 22:20. Ani ang atong mga pag-ampo. Elder Errol, please. Pinadayag 22, versikulo 20, nagakanayon, o ang nagapat himatuod mahitungod ni ining mga butanga, nagaingon, sa pagkatinuod, ako moabot gayud sa dili madugay. Amen. Umanhi ka na, Ginoong Jesus. Praise the Lord. Pagkanindot siyang pulong. Mga igsoon, usa kini ka mga bulawanon kayo nga pulong, alang kanimog kanako, even so, Lord, come, Lord Jesus. Ato unta ka ng mga pag-ampo, ato unta ka ng mga pangandoy, mga kaigsunan, nga inigbalik niya, andam ikaw, ug andam ako. Ang pangutana karon, are we ready for Jesus to come? Amo kining ibilin, alang kanimog kanako, sa atong tanan mga igsoon, kung mubalik ang Ginoo, karon, ugma, o sunod adlaw, kay wa may gisulti ang Biblia, ang pangutana, are we ready? Andam bata sa pagbalik ni Kristo? Mga kaigsunan, hangyoon ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Maluluyon, gamhana namo nga Dios. Tag-iya sa among mga kinabuhi. Amahan nga langiton, anaa ka sa imong trono sa grasya sa kalangitan. Mianhi na ka, imo nang gipadala ang imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Gani mao kana ang among kalipay sa panahon mo abot kining mga seasons of celebration nga gitawag namog Pasko. Malipayon ka imi nga magsaulog sa imong adlaw na tawhan. Apan ang pangutana, sa imong unyang ikaduhang pagbalik, malipayon mo sab kami nga musugat nimo. Basin baya kung pareho mini atong usa ka grupo nga managminatay mahadlok kay dili andam sa imong pagbalik. O basin baya nagtiaw-tiaw lang mi sa among pagpangalagad diha kanimo. Nag-ingon ka man sa balaang kasulatan nga dili ang tanan nga dingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingrian sa langit. Apan kadto lang nagatuman sa imong kabubuton. Niining takna sa kaudtohon, Amahan, tabangi kami nga mahimo unta kaming pareho ni atong pamilya sa Dios. Nga inigbalik ni Kristo, managsinggit kami sa kalipay nga mag-ingon, ani ana ang among Dios nga among gipahapot. Gimingaw namin nimo, Ginoo. Gusto namin nga muuli diha sa imong gingharian. Come, Lord Jesus. Sa amo karong mga igsuon nga naminaw karon sa radyo, nagtanaw sa among mga television o among mga cellphone. Bag-uha ang among kasing-kasing, Ginoo. Usba ang among mga kinaiya. Tangtanga ang among garbo sa among kinabuhi. Kuha ang mga bisyo sa among mga kinabuhi. Og pulihi kini sa kinaiya ni Kristo. Nga kanunay magpaubos. Og ituboy kanunay si Kristo sa among kinabuhi. Amahan, pasaylua kami sa among mga sala. Bag-uha kami kanunay. Og dad-anaw niya kami sa imong gingarian. Salamat, Ginoo, sa pagdungog sa among mga paghangyo pag-ampo.
ni ining mga taknaa. Kay kining tanan among gisalig tungod lamang sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pag-uban kanato karon sa usa ka oras nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa gihapon, amo kamong hangyoon sa pagkuyog na sab kanamo karong umaabot nga Domingo. So sama gihapon nga takna alas 11 ngadto sa alas 12 dinhi lang sa atong istasyonan. Atong tinahod og pinangga og paborito nga istasyonan, DYHP 612 sa dial sa atong mga radyo. Sa ngalan sa atong technical karon sa atong control si Sir Nestor Umisilio, kauban diha ni Sir Gerald, Sir Ryan Conde, si Sean og si Kuya Nelson Talatayod. Kauban dinhi sa atong headquarters dinhi sa DYHP sa atong platform dinhi si Elder Errol Valencia. Kining inyong alagad Pastor Edgar Villegas Buhos, magaingon kaninyo diha sa Lucas 16:7. There is more joy in heaven over one lost sinner who repents and returns to God, and over the 99 who are righteous and haven't strayed away and hadn't repented. Dunay dako nga kalipay sa kalangitan, bisag usa lang nga kalag nga magbag-o, usa ka tawo nga magbag-o, kaysa dunay daghan kayo pero wala magkinahanglan sa paghinulsol. Hangtod sunod higayon, mga igsoon, dalaygon ang Dios. Salamat sa iyahang mga pulong ug salamat nining kahigayunan sa pagpaminaw sa ebanghelyo ni Kristo. Nagapainomdom sa Kristohanong kadaugan, kini ang tingog sa paglaom. Kini naghatag og kusog ug kanasig sa pagpadayon sa kinabuhi nga Kristohanon. Pamatiya ang tingog sa paglaom. Tingog sa paglaom. Inyong nabati ang programa nga binayran ang tanan